Naimbag nga oras yumanan papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritaan ngayon tayo basay ta, wano'y drama, kat manipod ka ni pagayam tayo nga gusto, sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Marisa Mangalindan, kasamatan ni Immaculada Santos, kan ni pagayam Love Hurts. Kastiman, ti surat ni pagayam Agusto. Dear man ang biyanang, kaya't kuman nga istoryan ti stress ko, idin sang patanak ko tinobya na iti balay me. Ma-stressak, tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runakat saan damot na teenager, ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayanda, kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain, gapoy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Sige, agnangakan, darling, pasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya, agnanga ka Jima, pasubuan ka. Thank you, my darling. I love you. Nagbanglo ka? I love you tao, my darling Jima. Ay na, nakabangbanglo ka, may. Nagpintas ka niyo. Ay, hindi. Uray dito'y sangot, ipanganan kag sinsinipit kayo. Di kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray kumano awanak mga kasangsango yaw. Itatamot, sweet kami nga raw. Imbis sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Uwin gabi lugar yung mata. Sana dito'y sangot ipanganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na di asawa ni Alvin kabagis Agustaw. Taga kabang-ibang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda. Insang put na mutan di nubya na iti balaya. Masuro na nga raw. Nagisang put iti babae kawampay urnong na. Kanya usaran na nga ngagkasar. O makwarta na. O matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay kat dagdagam nga trabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdaga ka bagays. Ang nalpas ka nung tayo kontrata ti busda. Araramidan da apasdag ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Jak amoy ti day jay akaanakam ka bagays. Adasad-sadot na no daduma. Ay, nan, pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabait lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Agmerienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam mo ka kang kuha. Ay, kastaya. Ay, anak ko, nagsakit man ang dato sa kak, Alvin, darling. Apay ngay? Ay, nalakang aron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangan, darling? Ibuwag ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti piliyang. Da kayo magayam. Ay na, una yan. Inubam mo tang tinubi ang baraw. Wanan tay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Jima, darling, bumabakan, way. Nagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, wanan tay, iso ni Jima. Kaayan ayat ka. Ay, Jima. Iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, auntie, ta. Ito'y akon nga agiyan. Ha? Wanan tay, dito yung ngag ni Jima. Agdun na kamin akasagasawa. Ha? Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna, sakay to agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga ming kwarta ni tatang. Ay na, pangalaak ngay, iti pautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito istor ko ngay. Umdas la pagkatang ko iti para kusina may. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, tamabising ka may. Nagkasar kita ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipagan, nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga ruda yung taldawin.
Kaintap no umuna tayo iti pila. Ay, mabisina ko. Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Nga ka mo, darling. Ay na, kita-kitaan data dagiti tattao ito kasaran. Bay am ida. Umapal dala siguro, Iswakit kita data. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling. Kiss man, nga. Unay daytan. Uray dito'y kasaran kasta jaryaw. Ay di kay lamabain. Kaslada kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw. Ngum sinaklot mo pa ni Jima. Ay na. Madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang. Ang gayan ayat kami nga raw. Una, ngum na'y nagaduti tao dito'y. Nakay tikit kita inda. Nakaisam na paimot ako mitkita ka na kayo. Ay na. Maragsakan na siguro, Tay tadala makakita iti kasto'y kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alayan yung takang kanan nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Napay ate yun atin ijan iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da Alvin kung tinubyan akabagays. Nalabas mo teraramitin da. Ay, isyak pa iti mapainaw. Ay na, may mayat tikas di adyarda, ngamtay agap-apa da. Uray ko mano tin ijar da. Ngam samot. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 titawin da. Ang pay naaputakas latin ijar ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan kun inubingan kun ayat. Agin inayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta, gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas di nga style dagi di nga gayan ayat. Silang akitaan. Apay manan aya. Anya manan ti pakasikuram si ka Ariana. Da Alvin kan jay nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngumkas jay pailati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di dalagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Pagan ano kumamot day tao. Nagangdud. Ha? Saan nga digdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglong. Uray pay, jaklat tapagan ano day alalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Andal na ka man mat, tilay bagbagamot. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawa. Ay masurunak lang iti style day ginobya na. Ha? Kaslada graraman an naadaan iti kaayan ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Ay, magang kayo Anyat kukuhan nyo nga yadwa. Na, agkinkinid day daki din. Hoy, mangan kayon. Lumami isan titaraon. Kas kay lagin inarmanan. Untatang, kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri na may titunggal may isa. Ay, jaga mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Alag man latikan na ikaw tayo jay salas ti panganak. Ala, agkinkinid day kayo lata, aging kay kaya yaw. Asino di kinuyog mo nga nakasurpan, Alvin? Ay, ni Julia day, jay. Kana kan di asawa ni uli tagkaw. Nairanala naggidang kami, naggapot di store. So nagkuyog kami na. Anay kumay. Apay nga nagsibak ka. Apay nga mapapasama kang kajima. Gaputa siyaksikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapo daw, napintas kan seksi. Ay, saus. Kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga jam-jamming no daduma. Makitam dita! Ay, anday ko manay. Ay, aglablabas ka. Sa po'y nagsakit ti si Pamaw. Babaero ka matgaya, Alvin. Jack lang paggarop. Ay. Awang babae. Kano si kala no biyak? Apay ko mga biro kak pala iti sa balay. Kada kang ruda. Ag sinatakit din. Nay, sa nakasta Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang,
Ay, pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano kidin. Bayam no pumanaw. No di nan kayat, di mo ipilit na bagim kang kuana. Ay, nagpasugnod la dayay tatang. Ay sinamon, naipon launay. Uray kumaano po nung adda babae, nga mawamay. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinabki din. Nagano ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kada-kwada. Sana dyan di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ro dayay yata. Ay, masapul asurota tinubiyang taya aywak. Kurang la iti ayayo dayay tatang. Kag, pangalami ti pagplitim gay. Ay, kay nabumulod akan ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinubya, Malvain. Saan na nagawin? Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga ro tayo na ayaban. Pagawid ako ni Jibalay. Apay, nagapakayaw. Ha? Ay, saan? Adala ba si Ilkyu may? Gagangay ti agayan ayat, ha? Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, sigay, tayo na iyawi din tinubya kan tay. Jima? Ay, Jima? Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay, kas ano kat Jack matla maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti naramid mo. Apay, saan nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapod no ti pababasol mo kanya. Awang magbabae. Si kaati agsuri. Si kaatag sore. Nawinay. Sorry nga runay. Basta saan tang agsina. Sorry Jima. Promise. Dakon makikuyog iti oray asino ang babae. Tapno awang pagsilsilosa niya. Rombang lang. Tano ulit ang payda jay. Talaga nga sinaan kan Alvin. Talaga kay di nga Jack bula ka? Ano? Pati bakit patula? Nanay Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Kanagpay suma. Ah, Dajim akan Alvin ti adda di takalsada. Nagdadakal nga mata. Asaw na nga pa ng titang legs ni nanay sayang. Ay, sos, agapa padamanang. Nga ron, kanayon mo ti panagapada. Galit. Ididamo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumat ti panagapada. Kani kay Jayan. Ang kagsubsoblen. Oo na yun nagitado ah. Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idiswit da pailaang. Uray di takalkalsada. Agsinsin naklod da. Imbes nga ije balay da kumalaang ti paglin na iluan da. Kasmat la ita ah. Uray sa dino ditan a lugar, no kayat dati agapa, mabalin lata. No kasta, inal daw nga agapa da, kabagays. Ay, huwag nga ron ka bakis, marangrengak. Di da pa ilaka nga ron agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinaswit da iti tunggal maysa. Apay, saan dan asway? Saanan atakanayon na mga agapa nga road. Ay talaga ang makarengreng da di balay. Sina di sina, ha? Sa katikarkari ka mau. Apay ti ko ng pagtatak ko ng Kajima. Kasta gayama. Sige, agsinatan. Naumakmat lang ka na yamon. Una tanda lalaki. Ibagbaga masak ti babayrong si kabagayam. Ayagtal na ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung paggarop nga nag-alas na ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, ha? Kung ano na ang makababae sa may. Wan, agsinatan, andun. Nita, kung namilan na bang luka may. Uray mamin ano ka mga gigaws nagangpap ka. Nakarkaro ka, ah? Na, Di ka pagtututbras? padatalaan. So di ka man kung didilaw si ka. Iwaragawag kung tupay ti kinaampa mau. Kawa na. Da talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. Bukas tamat la ka na yun ti panagapapayo, Alvin. Jima, nasaysayat no agsina kailangan. No siya kayat ko. Nakarkaro pa akayak ko ah. Diyak pagan ano da ito babae. Ala nga ron, agsina kayon. Itulod mo ni Jima iti lugar dalbain. Isublime kadagiti dadakkel na. Mandiyak ngay. Ang gawit ang iso. Bakit anin? Itultulob mo pa ilaan. Diyak agawid. Aging ka nga mo nga bayadan dya utang mo kanya, Alvin. Utang na ipagbagamit. Anda ka utang ko kang kan. At adamat.
Nalipatamayan dya utang mo kanya, kaya di agar-aram ka pa lang. 5,000 nga pisos na jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Wala, bayada mo Alvin. Tapno malpasan ti amin. Palangay, o magkwarta. Nukas na nga ron, hanak pa nga gawawin. Aging nga di mo mabayadan dya utang mo kanya. Auntie, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak dya bayad ni Alvin ni ti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon. Anak pa nga gawid, taurayak dya bayad na. Kwa. Promise, auntie, tumulong nga kang trabaho ito'y balayo. Basta kasi anda ko makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, sige Okay lang, balasan ka. Amoyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babay. Kinagsadaw. Saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babay? Hay, nagangdaod da kayaw. Grabe. Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritaan itiliklikodan na. Kada makarbang amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Wala ngam inayat mo idi. Uray kas kasano, naginayat kayo, saan aya? Idi aday ta. San itan? Agbabawi ka nakiayan-ayat kang kuana. Nagalas ti ugali na. Luan niya man timbagbaga ni Alvin kada kayo, saan nga pudno dagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Kat no iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga imbagbaga na. Iso tinahang dude, saan nga siyak? Dito pagtutut, bros. Mas dawak nga ro diti bagyak, no apay nga kinayat ko dahi nga tao, idi. Mangutang pa ya? Kat no daw tang na kanyak nga hanang nga binabayadan. Unay dayton nga style yung Jema. Idi damo, nakaswiswit kayo. Ngam itatan kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlanga, kat no iso tinang erugrugi. Ay nano, di mon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan ije lugar yung. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumabot at itunggal may isa. Tadamot na saya at anapalabas yun. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Ururayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000 Jima. Bayad na kung ti utang ni Alvin kan ka, tapno makaawid kan ije lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti aramiden nyo iti anak ko. Agpimpinadakas kay mutin na dua. Madtoy, Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. Malah, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin! Bumangon ka dita! Apay ayat tatang. Nakasapsaba. Bumangon ka! Tay karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Ang mula ka tinatang, tapno mabayadam di kwartak ngayon bayad ko ni Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalay-ngap. Day talag nam ay tiyam mo. Tatang. Ala, agmurmuray ka, ta masapa kang agtrabaho. Sana mo balinti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Uwan tatang. Kunak no dinakdanggan ti anak ko ngam kaasina tinungpal nakmet aging ga anak ay patakderan iti bukod na abalay. Nangasawa maten kat adan duwangan anak na. Kat ti pagyamanak nasingpet tinagbalin nga asawa na. Kat agtintinulong da nga agtrab-trabaho para iti pamilyada. Alakastan, tuy pagayam mo. Agusto. Nala, nasaya at mat, napintas ti nagtungpalan ti anak mo. Talaga asa na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner, no agpada dagitoy anang ato ti pride na. No awan agpakumbaba kadakwada. Iso at bagsak na talaga asina. Katkasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angem sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay.
Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Agusto. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your notes para iti script, ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amen. Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Siyak manan ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di surat, ngayon tayo ba sa itakat manipod kan ni pagayam tayo agudo, tintay idrama. Saan naapudpud no anagan. Ngam sakbay na hello mampay ka ni Immaculada Santos, ni Susana Gander, Imelda Cabang, Leonora Bautista, kan manipod ka ni Love Hearts Wano Marisa Laron, happy birthday ka nila kay na ani Noni Orpilia, kan happy graduation, iti anak na ani Wilmalyn Orpilia. Kastimaan ti surat ni Pagayam Gudo. Dear Manang Biyanang, barkadak ti manugang ko no may papan iti arak. Oray awan kwartamen, may remedyo latta ti panagbartag me, tado dagiti mangilibre kada kami. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Adda ni tatang yu dito, Rona. Ha? Ni, awan nanang, nagkuyog da ka ni Karding Arimwar. Ay, sumber kayo ah. Ay napanandag ay. Ada ka no darayan da aparte nanang. Ay, rabiin ngam awan da pay lang. Awan nga rud ah. Inawagak ni Karding itay ngam din na mat maibaga no anya nga oras ti awid da. Ururayan na kano ngamin ti desisyon ni tatang. Anyan dagijay atat tao. Di dan samot pampanunutan dagiti kabalay dang agdanda nagkadakwada. Ala, umyan kayon dito'y balay nanang. Noon, makaamumot tinjay amam no awanak asang putan na ijay balay. Masaduta kaw nga gaway. Beer house mo ti imayan tayo, tata. Uwag, taagilibre ka no, ti kumparek. Di unay, tamangan mo di untun kabalan tagawi, tata. Kabailak, apay kumasaan. Dahito pa iti inuman nyo, mga pogi. Ne, agapay lang ti inuman mo yan, nangyag ka ba lang? Jay big time akong parem. Tinangibaon kanya, sir. Thank you nga raw, ading lapsa. You're welcome. Anyat nagan mo? Gudo, siyak ni Gudo. Saan asika? Dahito kadwam ti damdamagak no anyat nagan na. Kwa, siyak ni Karding. Karding gayam tinagan mo. Ay na, papidil man nga rod. Alay ko, tiping-ping ko ating, di mo pisalan. Suplado. Ay, saklang iti, pislam tiping-ping na ating lapsak, ta saan nakasuplado? O sige, Saan? pagbigyan ka. Ay na. Ay, tayo na. Naglakay. Anyamat day tarupa mo, tata. Very oily. O sige, panawan kayo, may. Kasi kasuk dagiti daduma pa'y a customer. Nagdadakalan na gito'y dua botelya nga arak ay nagdatata. Sagay sata ka din. Anya? Ay, jak ka bagalan tatang. Kat no good fortune dahi tamay sabot eh. Basta, ibusin ka. Ala, taga ka din. Ay, tatang. Aran maminsa mo ilakas to. Sama ka na ayaw. Inang ko. Ay, may kano ko daw. Di ka batay. Ay, at sino ka? Siyak ni Melissa. May sak nga unano. Uwan ba? Amo ka. Tabasi ka kagaraw. Nakaturog matantapugi akadwam. Uwan ka raw. Nabartig nga minay. Siyak, takin ko iti da ito'y apag-inuman.
Naawis tirik nak, nga masidagkan ka. Ay. Gapo dita na silap atok-tok mo. Iso ang naging teresakan ka. Kaskan ka ngamin, dagiti weakness ko, iti may sa lalaki. Yay. Weakness ko, ti pultak. Balasang akpay ngamin, si Kangay. Kwa, agure ka man. Agpaiso ka dito, magbagam. Kukwam na ito, a beer house. Wen, ado ti negosyo. Ado ti kwarta. Mabiit lang, tairuar ko ti wallet ko. Tada ipakita kan ka. Daytoy. Kita to'y passbook ko. Nagdakilan ti karagat yung passbook mo, madam. Saan pa nagpalastog? Ngam ado ti urnong ko, pultak. Gudo tinagan ko, saan apultak, madam? Ay, sorry Sorry, Gudo. Ada ka din asawam. Kwa, adda, ngamsan kami ngagkasilid. Agdumati silid mi adwa. Anya, mabalintag pa siya rin balayo. Wala, madam. Mabalayin. Di kagpadlaw sa asawa ka. Di mo ipadlaw akras nak. Ibagam aninong nakway. Wen day talagayam. Awan problema. Anya? Yawid yun ni Madam Melissa, tatang? Wen, kaipilit na si tumuro kanya. Na-inlove maganya akong karday. Anya? Kasano nga rutin ni Nana? Makamu di na lang. Pasurutak latan ni Madam Melissa. Taado ti kwarta na karding. Tatang, ay sus, kitaan nyo Taamangan no delikado taramidan nyo. Saan? Pagbigyak latan na. Ikuyog tangagawin ka din. Ngam igay balayaw, di pangidirits to ang tarin na. Kaamangan no makadlaw ni nanang mo. Anya, ay sana? Diyak kaya tatang. Amangan no agatap ni Rona kanyak. Anya? Malamala. Igay balay garutan, kipapalan ni Madam Melissa. Itala sumangpet ka daw. Doang nga aldaw, adi ka nagawid. Sino day taubeng akadwam? Kwa, anak ko iti bunyag ni Melissa. Anak ko iti bunyag. Isugay inanak ko iti bunyag, idi na iran lang awang ka iti. Hello, auntie. Kumusta? Nasaya at mat. Kahit natagpasyar. Iso nga, ingkuyog ko na. Kaya nakakanumag am-am-am mo. Anya? Melissa, agmano ka kanya Antim Asofina? Waninong, agmano ak Auntie Sofina. Upanak man gudo. Esos, saan amabalin? Sa mga nung makita na tati asawak, Melissa? Adda ni bakit mo igay likod ti balay nyo. Agsibsibog kadag iti mula na asabsabong. Alan ubain akong gudo. Kaya't ko ti agpaubakan ka. Libre ti inumam nga arak igay beer house ko. Intay agsyat no malam. Kaya't mo. Ikaw na. Sige ron. Ubain man nga rod gudo. Nga ron, umay ka, Melissa. Nagmayat gayang ti mauba. Nang rona no pultak ti mangubakan ka. Gudaw, nakita mo jay walis nga. Nagpaubakin ni ninong ko, auntie. Agpampambarba to anak ko iti bunyag ba? Kaya natagpauba. Apay,
Manot tawon ni Melissa, gudaw. Ubing pay day bakag. Sa nga pulong sa laktawin na. Sa nga pulo nga, imposible Oray unano ni Melissa, nga madlaw nga addan edad na. Madlaw mo matiubing kan saan Ay na, ubing pay nga raw. Iso nga agpapaubba pay la kanya. Bakit na itayon? Agin uubing siguro Kat no natangan ng tirupa na. Mature, tirupa na. Iso akas niya bakal. Nakalas ti itsura inyo itay. Inobam na dya babae. Ay na, kasla anak ko ni Melissa. Ta anak ko nga ro di tibot niyag. Di mo ko mapaghimunan, di ubing. Agin uubing nga Ay na, unay ka na ya. Tila pag-imulang. Ninong, nasakit isa ka. Ninong. Ha? Asas, abay nga agpilay-pila ka. Nan ano ta sakam? Nasakit ninong anay Ay. ko. Jak makapag na. Natudok ka dahil wano niya. Apay, at darayo mamaw si Melissa. Awan anti. Ay, di nakawagan iti antay. Tauray basit ka. Madlaw nga dan edad mau. Addan kurat-rat tarupam. Sabi na, saan kumama ka sa ti panagsasaum Aba anak ninong, nasakit ti sakak. Ay, di ka agpaugbay ti asawak. No nasakit ti sakam, agtugaw ka lang dita. Apay, ubing ka, akon di paugbay ti asawak. Alala, umay ka Melissa. Ta agtugaw ka dito yung sofa. Ta ilutek ti sakam uan. Uwan ninong. Hello, Tatang. Hello, Kardeng. Agrobot ka tayong tamarin agsat. Ha? Sa payaon kwartak, Tatang? Sat ti makamaw. Basta agrobot ka na. Sige nga rod, Tatang. Ni tatang Jackie nasaritan iti cellphone, Kardeng. Wan bakit? Agawa awis. Makpan kami ka na ijayili. Anyad ko nyo, agbartek kayo manan. Saan? Income lambangan iti restaurant. Ilibre na ka no. Apay ngay asikalat awison na. Da kami ngay mat kininanang. Ay, kwa. Itik outang da kayo tulaan, Rona. Ibagak kinitatang. No kasta, nagkuyog manan ti asawam kan ti ama, manak ka. Una nang, inawis ni tatang ni Karding. Ilibre na kanumat ang mga ni Tirwar. Patpatsaw. Mapandaki di manan aginom Ha? Kasla di kapailan na irwam ka dagi jay adwa. Basta nagkuyog da, arak ti papananda, patpatsaw ma restaurant. Awan nga rod Ni tatang mo ngamin, awisan na ni Karding. Jay kit di mat asawam di na pay amaw apagkadkadan mat di amam. Nanang, Inawis dalaang mapan matadagosan. aywan, nagawid ka din jay bisita ni tatang nga anak na itibunyag. Ay, jakam mo. Tajak mo't ida nasang putanan ijay balay itay. Napanak la ijay istor. Ngam awan damot tan idinagawidak. Di da pa'y nagpakada. Kuyog da nga ta dya anak na itibunyag. Tuwan siguro tawan mo't ijay balay. Ngam amangan no agsublimanan day jay. Tada pa'y mo't ladagiti kawas na ijay balay. Ngam imbasura ko. Ha? Masurunak iti day jay Melissa. Agpapaubaki dyan kinitatang mau. Aniya? Naimbag na saan nga agipulong ni Karding iti asawam, gudo. Saan? Biniling ka Melissa? Nasaya at nga rod. Ay nainlabak at talaga kan gudo. Kano nga ngayatan na. Kaya't naklat saya nga oray adan asawak Melissa. Sinaamon ni bakit mo tadatantiag din na. Anya? Ay, sana mabalin Melissa. Diyak magkaya nga gladi ni bakit ko Kaasibay, sapay adda sakit na iti puso. Ay, kukwak nga rodlatan ati umapapal. Sana bali, ta kanayon kami nga umay dito yung house mo. Ay, sabagay. Oray di kan sumuraw di jay balay, what? Dito'y latan ti pagkitaan ta. Siyak ti umay dito. Amangan ngamin no makadlaw ti asawak.
Okay. Sikat ti matungpal ko do. Basta ibingayan nakmat iti oras mo, ah. Well, kanayunan ba iti umay iti manugang ko dito? Sige. Sana bali. Kalibre ti inuman kan pulutan nyo dito eh. Agyaman na, Melissa. Awan anyaman na. Basta parakin ka. Ngamin, love na love ka, gudo. Datang, nainlove sa mo tunay ni Melissa kada kayo. May amain love ka rin. Tapno libre ti siya ta iti birhos na. Nagmayat nga ro datang. Unlimited ti siya ta ijay. Pati pulutan ko na maabaraw. Un nga ro datang. Basta di ka ipulpulong kininanang mo Tano ipulong na. Ibaga mo la asikat yung mga sungsungsung kanya. Anya? Rona, ikam ka din ni Kardeng iti kwarta apagin inom na iti arak. Saan mo't nanang? Iso nga rod adya kikikan, tamok ti kinaurur na. Nga milibre mo ilata ni tatang. Awan mat kwarta ni tatang mo. Jak mat ikikan. Anya, nikat pangalalaan da nga iti pagsasyat da. Day tangarod ti pakas da awak. Tauray awan kwarta ti amam. Makasyat matlat. Agasam, minalam ti ipapanday jay ilay. Pasaray parbangunan no agawid. Wen nga rod Pati ni Karding, problema nga rod ti asawak. Tagpadadamutan nga kin ni tatang. Kari adinan ulitin tagbartag. Nga mawamutlat at matungtungpal na akarina. Ay na, nagpadaan dan ay iti amam. Iso nga agsagana ka man, Rona. Tanurumwarda, surutan taida. Bumabakan, Melissa. Tanak-tanganan tilupok amang saksakloting ka. Sana kay ana umang agpaspasaklot kan ka, gudo. Sikat talaga. Nayunan nyo ti pulutan nyo. Tagpaluto ang iti special apulutan nyo. Kabing, agsao ka mo na. Nakaululi makadita. Aon mo imbagak, madam. Amukon. Kayat mo ti adda ka sarsarita na. Kayat mo ti adda mo't ka table na. Ay. Agdaya, madam. Adda. Mabit laing kaya bakti kabsat ko. Kapsat mo? Ay, oras sana, madam. Sana ko nga mangi table. Balasang daygay akabsat ko. Napintas matlakas kanya. Sana, madam. Sana. Okay nga rod. Ano sam nga rod ti umapapal ka da kami kinigudo. Saan ka di gudo? Ay na. Agak ka lang, agak ka na. Melissa. Ipay. Sasama. Kunak! Oh my God! Nadama di ang makasabak dito'y gudo! Bakit? Dito'y gayam tayo yung kinitatang Karding. Bakit? Oh, nayan ti kastala ngayo iti dayta babae. Anak mo iti bunyag kunkunam. Yan babae mo't gayam. Nagkil na ti panangagak na ka. Bakit? Ni Melissa ti aking kuko iti dayto ang paginuman. Saan ko babae? All bound! Nagamala, sigay. Itad kon ti wayawayam gudaw. Aramido mo ti kay kayat mo. Agsinatan, tapno na waya kayon iti dayta babae. Saan asufin na bakit? Di ka nagsasaw iti kasta. Sikat ay ayatek bakit? Ulbod kamat gudo. Kunam asyak tay ayatem. Kunam asyak ti pilyam. Kunam asyak ti dunnaam. Kunam ano umakan iti agat bakit nga asawam. Ngam ita kasta ti bagam. Makitam ti kasta nga ibagbagam gudo. Sana po doon ita. Katno idaw dawat na pay amabalo kumakanaon. Di ka mamagamit iti istula si Melissa. Sana tila magbagam. Agpay sumet. Imbagampay anaang doon ti asawam. Saan nagdigdigos kunam. Anya? Sana po doon ita bakit? Di na mo padagsinay sa asawa, Melissa.
Nakamot dyan! Pinadakesnak ni Melissa ken ni Sofina nga asawak manang biyanang. Iso dandaninak sininaan ni Sofina. Naimbaglakit din tanay ayok matlaeng kat impakitak ti panagbalbaliw ko. Iso ngay nawat kan pinakawan nak matlaeng. Alakastan ti pagayam mo gudo. Narigat nga mentag dardarasudo sa kunada pagayam gudo. Sakbay nga giwayat tayo iti addang, panunutan tayo pa iti maminribo. Numayat nga tatibo nga nawan no saan. Tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udi na. Nala, itultuloy mo tagsingsingpat. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam gudo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kaniti drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Hello, papagayam. Naimbag nga oras yo amin. Syakmanan ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Surat ni pagayam tayo alenlen saan na pudpud no anagan, tintay drama kanibasa. Ngam sakbay na kablawan tayo pa'y da Ma'am Marie Maylan, Love Hurts, Nenita Forok, kani Melanie Jabarata. Kastiman ti surat ni pagayam Lenlen. Dear manang biyanang, adamat kayat ko pa'y drama kan ka. Napasamak da ito'y idibalasang kami pa'y iti kasinsin ko anemia. Sana pudpudno anagan. May sentro ngamin ti istoryak kan kwa na. Aday di na boyfriend na kat nagnaed, iti sumagmamanungal daw, iti balayda. Ngam kalpasan day ta, pimanaw kat sana na nagpakpakita. Rugyak ti agsalaysay. Tinay, kuyugan naman. Ijay. Di balay da kasinsin mo, Mia, ah? Mapankagara man niya. Ha? Kaya una, ha? Amo mga nabayagan na kursunada di kasinsin mo. Ay na, agpakuyog ka pa ilaan. Kabailam day ta. Wala na ta, kung mabita lang. Ang mga noabogan na manan nakaslaman ako. Napipiano da ka, takabain na ka. Ay, ala, mabiit laing nga ron, andi. Ngam, itulog ka lang ang igi paraangan da, ah. Ha? Pumanawak matla adagos, ta ituloy ko tilablaba. Biya, adda ni Anday, pasyaron nakakanaw. Pagawidin yun, nanang. Apay nga, ikat awan mo't arami de manakaw. Kun awan mo't papanam sana ya. Basta pagawidin yun. Amo na nga adan asawak, armanak pailaang. Asawa nga ibagbagam mo't. Balasang ka, anak kaw. Awan asawam. Tanabayagan a pinanawan na ka ni Roberto. Hanak nga pinanawan, nanang. Subli anak tumatlaang ni Roberto. Napanlang nagbakasyon. In promise na nga ikasarnak ni Roberto. Ay, anak kaw. Iso nga papanawon nyo man da diyang Andy. Ibagayo man nga di balasang ti arman na. Sikan at imang ibaga. Kasarita, Mia. Tadi matla pumanaw day jay. No saan asika ti makisarita kan kwa na. Malan, ingka kasarita na nakaw. Kasano ko mga adda asawam ka, balasang ka, Mia? Adda nga rod asawak ni Roberto. Aw, nabayagan na pinanawan na ka. Sa mong asawa day jay. Tadi kami nagkasar. Ang mga no dahil kasar na sa balay. Siyak lang day ayatan ni Roberto. Aw, Isungahan ka man nga agsasawi ti kasta. Padak samadya asawak nga. ha? Sardangan akon nga paspasyaran ande. Tawan pag-asam kanyak. Diawan asawa na ti siya patam. Han nga siyak nga si aasawa. Apay nga ipilit mo tibag, imayan o di nakakayatan day. Nagado, babalasang di ti lugar tayo. Ngam, day jay pa'y ami at inapilim. Kaya isungarog mo ti ay-ayatag tatang. Nabayagan na crush ko ni Mia. Di nakakaroon kaya.
Kaya na, JX na ngamin ti pagrasrason na. Ibagbaga na nga da asawa na kay awam may. Kay, anyat amam. Ang mga na panla nagtrabaho iti sa bali ang lugar. Kaya na mga ada komunikasyon da adwa. Oha, awan. Imbaga tinana kanya, amanipod pimanaw jagnagan iti Robertaw. Kaya saanin ang nagparparik na apulaos nga uray text la kuman. Anya, Isong nga anusang arman ni Mia. Tapat siya nga klunan naktuloy jay. Mangantayo na nang, nakagawa akon. Anyat linutom amasida, anak kaw. Paksiw nga bangos, di paborito ni Roberto dato. Ah, apay nga rod atan lumanen ta plato dito ilamisaan nga ay, kat dudu atamot dito ibalay. Katplato ni Roberto Anya, ay Mia anak ko aya, madadadail santi ulom gapo iti daijay a Robertaw. Hey, agtugaw kayo kit din. Hang kayo nga sumanaw idta. Mangantayon. Bye-bye anda ka di lang iti kayat kong aramidon. Han kayo mat nga mapapektaran iti aramidok. Ha? Sige, manganta nga rudan anak ko. Ante, nasaysaya at siguro no ipa-check up yun ni Insan Mia iti doktor. Takas na saanan anormal jar aramidan na. Wan nga rodlin line ka anakan. Ipakita yu iti psychiatrist, ante. Naimbag ano kayat na. Kayat na, basta ay aywan yung ante. Sige ay, padasag ano kayat na balasang kaw. Psychiatrist nga. Apay anyat pagkit-kitaan nyo kanyak, agbagtit. Ha? Ay inisaan anak ko. Ngam na sa isa Halak man nga pagbalinan nga bagtit na nang. Limpyo tar aramidak. Awan matambok nga madi. Anya matikas ta nga aramidyo nga. Ay na anak ko, kasano mga amin kat nabayagan api manaw ni Roberto. Ngam panagriknam kat adapay la dito'y balay. Tatunggal manganta at dalat ta plato na nga uray awan mo't. Kan maturog ka at dalat tatay pungan kan ulis na iti kamam. Kat, apay bawal nga aramidan ti kasta. Anya nga kumatimadi. Nakayo kit ditag pamintal. Madmad iti ugaliyo. Hang kayo nga makawawat. Mia! Mia! Ipadawat mo dagito'y sapatos ni Roberto dito, anak ko. Tawan mo't lat mangusar. Wano ilako mo na isaw. Bye-bye anyo dayta. Usaran nanto no ag-awid. Ay na, di mo namnamaan ti panagawid na. Linipat na kanday siya, anak ko. Haan nga rod. Kanayon kunto pa nga matagtagainap nga nag-awid dito eh. Idi kwan kat nagkasar kami kano. Anya. Ay, nagado dagito'y asapatos. Kan nanginan sapay dagitaw. Apay no ilakaw. Ta sigurado nga ado ti mangayat ka dagitaw. Yagyo malangan dagita. Baka ila ko yung pakit di. Nekat pangipanamon nga ay. Idulin ko dya kwartok. Pati dagito'y sinilas na. Idulin ko. Tapno ad daw saran na no ag-awid ito'y. Anya. Insan Mia. Adda ipapaitid ni Andikan ka. Ha? Ni, anyo data nga insan? Chocolate kan bang banglaw. Amo na kanu ngamin adi mo awatan. No iso timangtad kan ka. Iso asyak kanun at timangtad kan ka. Jakpagan ano data? Bagi mo na insan? Anya, ala para kan ka nga rod. At dapay nga rod nagan mo dito'y nangikan na. Sinuratan na iti pentel pen. Tumia. Kunana. Jak awatan data. Ta sigurado nga agunget di asawak no maamuan na nga ag-awawatak iti regalo ti sabale. Ay, apay aya ka na yun mo abalik sanday ta asawa. Katawa mo't asawa minsan. Ada! Napanla ang nagtrabaho iti sa bali nga lugar. Tapno makaurnong iti pagkasaran me. Kahit adda nga rod komunikasyon niya. Agte-text, wano umawawag. Saan atabis eh? Kan madadalmat nga medya cellphone na idi. Baka nadadaalan ay sungahan nga makatawag. Anya? Aywan gayam insan. Kasar ni Puldo ita. Inta makisala no rabi eh. Kayat mo? Da kayo ata babalasan kayo. Adayam at makisala nga ada asawa na. Baka agsilos di asawa. Da kayo ata babalasan kayo.
Kan baka sumangpad tadta ni Roberto. Huwibis nga min tadtakat. Tuna na nga agawid iti huwibis. Kat baka tadta nga huwibis. Ay na insan, mapantaki day. Dagasin ka no madamdama. Bareng adda maamamum abaro ijay. Kano agkinayat kayo, di mayat. Jak nga rod umay. Saan ako nga balasang kunak lang nga rodan? Nay, ang tagsala. Si kamat anday. Awan pa'y latukar ag salatan. Urayon pa'y nga agpatukar da. Gustong to, ano ang data ni Giteng nga? Amangan ngamin na maunaan da. Si ka talaga. Ay, sayang. Di mat ngamin imay ni kasinsin ko amiya. Ta iso ko mati isalang. Mga raw. Itay pala birbiro ko nga maumay. Di mo makita. Ay na, di na kayat ti umay. Uray kasano ti pamay ak amang pilit kan ko na. Talaga di na kaya. Malasa na balay. Tada ka mga mangisandikin ko na. Uray, tagkakaingas kayo, may. Ala, napimpintas mat ni insan ko Napintas kayo, adwa. Agdo matipintas yun, linay. Bala, may kantay tagsala. Magagaran ako nagsala. Bala, sumuro ka kanya ka. Muna ikiteng nga. Anya, uy, urayan na ka, anday. Ay sus, naglukon. Napanal. Ay, pag nga oras mo, linay. Kuyugan naman, hindi balay da insan mo, amiya. Anya, ala, sapay adda na ira na apapanak ita, anday. Inak itad ti order ti customer ko iti online. Ay, kunak ano awang papanam. Sayang. Pakiitid mo man lang arog kang kwa na daytuyin, nay. Ay, Nay, anyaman day tan, anday. regalo kanin sa mau. Tirno asan doken shorts. Nakita nga min na mahilig iti tirno kay. Iso nga ingatanga man. Nungay di namanin awatan. Kaslagay chocolate idi nga ipapaitad mo. Di na inawat. Impadawat na kanyak. Iso akin kun Kino di naman ang kaya di alam. Awang maproblema kanya, linling. At least sana masayang. Taada ka para salo. Kat kasano no di namanin awatan dayta. Kat itad namanin kanyak. Isublikan ka Naitid na kang kadi alam. Sika mangusarin linlen. Ay, hangko nga pagan ano data linlen. Isublim ka na Andy. Alaam nga minon, insan. Awan magdakas na, no agawat kay tirigalang. Ay, saan nga rod? Luyalak ngamin ka ni Roberto. Naawatak deta de, kaslalin ni putakon. Ay na, di ka mang namnama iti awan. Tanarigat ti mapaay, insan. Sublian na ka rod ni Roberto. Amok nga sorpresa anak to dayjay. Kanayon ngamin nga matagtagay na po nga nagsubli. Insan. Iso nga ibagam kay ni Andy tasardangan na kon nga regregaloan. Tanong masurunak, puura kami nga itad na kanya. Naimbag nga oras mao linlen. Ni, ande, sumra ka Oh, anyaman ta imat mo. Para kinimiya akasinsin ko mananday ta. Kuma? Amo mula di na awatan. Iso asikan ti pang tedak, linlen. Ha? Ala, apay ngay arigalwan na. Awatan ko linlen. Nagpintas day tabag. Ala, para kang kadayta. Ande. Nasaba ko nga minimiya di dalang ka. Iso kumapang tedak iti dayta. Hangam, pinagsasawan na kiday. Pinabainan na. Anya. Ay, anyan day di akasinsin ko. Iso nagdiretso ako na dito'y balayaw. Linlen. Sayang pa, no sana mausar day daw. Awang mga miniinang ko apang tedak ko ma. Ay, kat agihamanak nga rod. Ande. Ay, mairamramanak pa yan arigregalwam. Nakapanimid ka man nandito'y abay titawa, Mia. Anyat pampanunuta manakaw. Oh, Mia! Agsangit ka mo ito na nakaw. Kano nga'y nga nga sumangpot ni Roberto? Ayanan nga'y, abay nga hamatan nga agawid. Ay na anak ko, lipate mo ni Roberto. Tadi na kan pagan ano day dyan. Ay, ayatanak ni Roberto, nanan. Saan apod no day ta? Tanupod nung ay ayatan na ka.
Nabayag ko man, asinubyan na ka. Ngam dandanin do atawon na pimanaw. Ngam saan ang nagparparik na apuluskan ka. Kanayon ko nga ron nga may tagtagainap. Nagsubli ka na ito'y balay. Tagtagainap laday ta, anak ko. Bunga la siguro ti kanayon apa nagpampanunot mo dayta. Nanang. Lipatom kay din anak ko. Nalabay, saan ani Roberto ti talaga parakan ka. Marikrek na nga rod. At nalang itasidag ni Roberto. Iso nga, masapak nga rumar no bigat. Inak man agra-round ijay town. Barbarang masabat ko ijay. Agyaman ak dito'y intad mo akik linline. Awan anyaman na anday. Sigay agawi da nga rodang. Niinsan mo amiya ti umawawag. Hello anak kao. Ayan maun, addakan di ta balay. Ay paumaya ko nanak kao. Awa na pa itabalay na nang. At dakit to'y town. Kanwak ni Roberto. Ha? Roberto, ay agtal na kamiya. Di nakrabakan iti kasta. Ay, ang paso ti bagbaga. Nakitak ni Roberto ito'y town. Nabayag mat gayaman nga anda ito'y. Ang nignegosyo gayam ito'y. Anya? Kay? Iawit ko ni Roberto no madamdam ay tabalay. Sige, bye. Ay, jak amo no agpaiso di imbaga anak-anakan. Nagkita da kanukin ni Roberto iti plaza. Anya? Mamimiss ka unay, Roberto. Apay na nga ang kang maidya balay, me. Kuha, Mia. Itatanalpastan nga nangan, agawit ta ijay balay, Ando pa'y lang dagijay badumi, chay. Sana mabalin, Mia. Ha? Apay ngay? Sorry no naglibakakan kay ti kalabas. Agam kinapod no na. Sigudan nga da pamilyak. Iswa, di kan sinublian iti balayaw. Anya? Nag-apa kami lang iti asawa kiti nagyanak iti balayaw iti sumagmamanong aldaw. Iswa, sorry, Wan. Anya? Isumat lang nga ang kaka nagsubsoble. Uy, Mia. Iswa, lipatan na ko man. Tanabayagan alinipat ka. Abay, galinoklo ko na ka, Roberto. Abay nga. Awanan ba hindi dyan nga, Roberto? Manlolo ko. Inururay ako iti manong nga tao-tawan. Anak nga nagpaparam iti sa balik. Ninamnamak nga agsoble nga minalalilaw ng lagayam. Kunak tumit ngamin kan ka iti kalabas, alipatam unan ako. Rumuarak na lang. Naipapanam. Mabagtidak no dak iti balay nga agpampanunot. Iso nga rumuarak. Malangam di ka unay umadayo agawid ka matlada agaws. Wen, nadalang mapangko ka sa reta. Linlin. Alang huston insan, di ka nagsangit. Sana balay, tasaan laan ni Roberto ti lalaki. Ado dita. Awagam man nga ron ni Andy. Ha? Apay ni Ande. Basta awagam. Paumayam ito balayo, insan. Sige na. Talaga nga umayday jay dito. Naawan trabaho na ita, Mia. Undaway siguro paikit din Sige nga ron ta, Oraya. Nagsakit nga talaga ti barukong ko. Nuam mo kumagayam nga da asawa ni Roberto. Hinaklon ko kumaidin ni Andy. Iso nga gusto no umay tada ibagakan niya na. Aklo na kuntayat na. Kaya't mo matlang ni Andy nga para kanya, kinsan. Ay ikwa. Nasingpat-mat ni Andy. Nagagat pa nga baro. Iso nga haan nga naringat nga ayatan na. Nay! Dakon! Nay! Ada ka magayam dito, Mia? Andy! Nay? Naimagtayimay ka. Ay, natataka lang manan nga makita. Gimwa po ka ununayin. Apa nga sangsangit ka? Inalilaw nak ni Roberto. Isong aklunan ka, Andy. Si kagayam sa nga talaga ti Destinek. I love you too, Andy. Kwa! Kasanungay ka? Ada mo na kinawatan ni ka ni Linlin ngayon sa mount. Wan insan. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi.
Kat pagsasaritaan mi inton bigat ti kalay sa amin. Apay nga katsak mati mo na ngayon na ramuan, di. Apay nga kasta. Pasensya ka na. Nung naibawin ka ni Linlen, tisigod pa nagayak ko kang ka. Iso nga suray. Apay nga kasta, oy. Talaga ka di nga gasat ko ti mapapay. Apay nga. Kasta unay apa nagsangit ti kasinsin ko, idinamwan na ada kamin ken ni Ande manang biyanang. Nagkasar kami nga rod ken ni Ande kat kabayatan ti panaglabas ti aldaw, iniinot metla na aklon ni Mia ti gasat na. Kat ita, adan 5 nga anak may ken ni Ande, kat nagtalinaad ti kinasingpet na nga asawa ken ama dagiti 5 nga anak may. Nakiasawa mo ni Mia kat adamot 2 nga anak da. Alakastan, to'y pagayam mo, Lenlen. Talaga nga awan makaibagawan no makaamoy ti agbalinaga sa titunggal maysa iti masakbayan. Adaw dagiti pasama kaditay namnamaan na dumteng. Alakit dawat ka asapay kuma. Nagnanayon ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Kastameten ti pamilya ti kasinsin mo ani Mia. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Lenlen. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat wanenyor nos para iti script kaniti drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Hi! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Siyak manan ni Manang Yabianang, amang kabkablao kada kayo itinaragsak apa nagbuybuya yung ita nga oras. Ti surat nga intay drama itakat nagapo ni pagayam tayo naglingad, itinagan nga Abel. Ngamsakbay na, kablawan tay mampay, da Sir Jeffrey Agustin, Jasmine Pias, John Carmen, Denmark Mijana Jr., dita na Gillian La Union, ni Denver Lingayo ni Christine Santiago. Kastiman ti surat ni pagayam Abel. Dear Manang Biyanang, naimbag nga oras mo. Agtawa na kita ni tinasuro ka 40 at dait surak iso nga dumat nagitag gusto kanya. Nga mabuta nga ka mga sawa, takabutang ko ti madaan iti responsibilidad. Iso nga imbes sa mga sawaak, mangnobnob yanatan ti araramidat. Rogyak nga rudan ti agsalaysa. Nanang, kita nyo man, no bagay kumutlaan dito rilaw. Nay, ay nagpintasan tarilom, Abel. Nangalaam dita. Imposible aginatang mo. Katawan mo't kwartam ako naman. Anya, inregalo da. Asino, ni Graciano, biyam. Grasya nga. Kat mo lang bayagan nga imbreak ko ni Grasya, nanang. Ni Celia ko na yung Anya, kaano la idinagkinaawatan kayo kini Gracia? Nagsina kayo. Awan, saan kami agkalaan, nanang? Saan agtumpong dagiti likes and dislikes me? Anya, ay kat nagsaritaan nyo anay bag, di pa nagsinayaw. Di na nga rod kaya't asinaak. Ngam impilit ko, ha? Diyak nga rod kayatan. Ipilit na kitibagi na kanyaon. Aho! Pulos mo't Kita matan eh. Kastaman tinaramid mo ni ti kalabas kadag iti nagbalinan, obyam. Mga sawa ka nga minan, Abel. Tapno makabukal ka mo ni ti pamilyam. Awan dita, sa asawa kanya nanang. May mayat no agnanayon a single. Tawan ti disturbo. Mga lakid din, iti jak kabagyan apakpakanak. Saan ay? Ay, sus. Umawag maninday to'y text kanyak. Asino dita ya? Jay agkara-text kanyak lakay nga agar-aram. Iblaki man dita na sino dita? Ay nanang bagbagatan kayon. Agpaharong kayo pailain. Iblaki man dita. Tadyak kaya't ngarman na kayo. Bakit kayong nanang?
Agpaaram kayo pailaan. Diyak matagpapaaram ka, tanak ko. Ay, basta. I-block yung man din, ha? Malawanan. I-block ko to, Nabel. Sige nga raw, tayo nakmakitsinda na nakaw. Saya at matarimuanan ni Nana. Tinasayat. Awagat mo tiniselya. Tapa umayak dito balay. Ala, darasin ti mo lang sila. Tapno awan makakita ken ka. Apay ayakas la di mo kaya't makita dagiti ka aruba yung. Pasid ngamin ang nagsiping ti dildila dagita karuba. Saan la adagiti dila dati siping? Pati dagiti matmatada. Nagsisiping ta. Taday tala agsipsipot kar aramidon da. Anya? Sila, awan ni nanang ko. Iso ama aramid ta amin na kayat ta dito balay mi. Kwa. Ala, sila, agitatan. Ha? Mabuto nga. Hindi lakal man ang nagkinaawatan ta, agkay datan. Ikit, anya ko ma. Ay na, di kan agpakpakipot sila. Tasaan ka natin ijar. Adan-dan mo. Ha? Ay sana, saan? Hindi na kumamat sulisugan. Akit, isungarod nga inayapan ka dito yung balay. Mabuto nga. Amang ano palawan na kung da mapasama kiti nagbautan ta. Saan? Apay kumapanawan ka ngayon, mate. Dakit di akong pagtakin ka, Alam sila, mayat kamutan, Mapantay di sila ni nanang ko. Tanabang bangloy jay. Saan ngamin analablaban di ulas yung tuhan ko. Kababayin mo ka. Alam na sila. Diyak kayat. Basta diyak kayat. Ni. Jacket ko na. Nagirot mo ti palang arako pa kanya ko. Diyak kayat talaga. Diyak kayat. Pag hindi din, ito yung babae. Abel, apay anak kuso-kuso ti ap-ap jay kama. Dagitay do apungan ko. Natin nagdaiti datar. Pati ulos, natin nag-amen. Diyan ka mo na. Baka di pusa. Nangag ko ngamin nga agin-ginantil itay dagitik pusa iti kwartuyo. Nangag mo gayam, ngam apaya di mo inaabog ngay. Bay-bayan nyo lakadi, dananang. Taagin-nantil damang. Ngam kinusukuso da jay kama. Ngalam lang. Inak isimpan na lang. Tapno di kayong sumanao. Naimbag nga oras yun, nana. Siyak ni Celia. Tinobya ni Abel nga anak yun. Ay, si kagayam balasan ko. Sige, sobra ka. Agyaman ak nana. Ada ka din ni Abel? Ay, awan, balasan ko. Dinagas itay ti barkada na. Ay, diyak mo tinapananda. Imbreak nak ngamin itay. Katawan matamu ka basol ko. Hindi awan pa'y napasamak ka na kami. Lab na kunay. Ngamidadan. Kaslanak matimbasuran. Anya. Lab na lab ko ti anak yun, nana. Isa pang asi at abagbagaan niyo kuma. Ibagaya di naksinsinaan. Ay, ayan ni Abel. Sige, takasaritak to, balasan ko. Saan magaya mo na nasin aw da Jacelia? So nga imbreak ko na. Ay, di kalamasyan kan kwa na. Kasta una ya pa nagsangsangit na itay. Diyan nga rod kaya tan. Apay mapilit na kaya nana. Ay, maditikas na nga arami damanak ko. Saan abareng-bareng ni Ayatabel? Di mo man pagay-ayaman dagiti babae. Mga sawa kakit din, tapno agtalnakan. Wahoo! Never in my life gaita nga asa-asawa na nang. Girlfriend, pwede. Pero asawa, no, pwede. Anya? Namati mo tilo ka. In-text ko lang tayo love you. Sinong bata na matadago si tayo love you to? Ay, apot niya la. Na, sos. Umawagin. Hello, Kristalin. Hello, Abel. Sigurado ka iti-text mo kanya nga ay-ayatan na? Wala. Ay-ayatan ka man, Abel.
Ha? Basta di naklukluk ko na. Ay, saan? Abay, kumalukon ka. Sabay na ko, ma. Ay, kahit ka nga i-date, Crystalline. Awan mo't kami pang date ko kan ka. Naimbagin ka ata at dati trabaho. Agsusildo ka. Siya nga standby. Sa dino aya, ti kayat mo apapanan, Abel. Siya ti sagot. Ala, kababain sa amat, Crystalline. Tabay nang ko, ma. Katagayan ayatan. Sige. Adaan mo ka pa pananta. Basta si kati bahala iti magastos, Man, promise. Sige nga, Rod. Hotel mat adagos ng timayantang, Abel. Kat di tanto matla ti turong na. Ket anyat plano mo nga iti relasyon ta. Anya kumangay. Awan, basta data period. Di ikasal. Ay na, saan nga uso day ta kasar-kasar? Nagadun tupay nga amok ang nagkakasar. Ngam nagsisina damot amin. Kat isuda sa bali tamot, Abel. Agpapadaming. Abel. Ngam no pilitan na kamang ikasarkan ka. Nasaysayat lang agawitan. Agsinatan no kastamad lang. Ala, saan Inaklon ka lang arudan. Inayat kan, Abel. O sige, basta agtulag tangarod ha. Luad da mapasamak iti nagbuetan ta. Awan ka sara mapasamak. Ta sa anak pa'y ready, okay? Anya? Ne, Crystalline dumawawag. Hello? Abel, aginawag mo ta. Agkasartan Ay sus, di mo't adda saritahan ta nga awan ka sara mapasamak. Sa anak pa nakasagana ko naklakarudan. Naawan ko arta. Da kaminti makaamu. Gastos minti amin. Ay saan? Imbagak lang arud kan nga awan plano ka mga asawa. Nobya, mabalin. Ngam no asawa, no pwede. Kasano ang arudan? Masikuga kan. Ipasngay mo tulad na Kaya't da ka kano ang makasalita dagiti dadakkel ko. Iso nga umay ka dito'y balay. Ay, saan? Sige, tatabi ang ramidak. Bye! Nay, papa na mabayl. Apay ang nagdakkel tabag mo. Manang, inakagbakasyon ni Ija Balay ti insan ko. Anya, taapay akong di bakasyon ka. Pilitin laktumad ni Crystalline amang ikasargan ko, anak. Kadyak magnarudkat ti mga asawa. Gaputa masikugan, ikamat na mutan ti bagi na kanyak. At damat tulagan asaan kami nagkasar? Ay, unay kan ngawbing. Nagkunang amin asikugam. Kalpasan na itarayam. Diyak mo yung gagaro ti mang siugin ko, ananang. Sige, tanay. Aldawin. Nood namang sabol kanyak. Ibagayaw ang nagtalawa ka. Adya akong agsubli dito yung balay, nanang. Sinsin, mag-awit ako na. Ne, apay, naumakan nga bakasyon insan, ha? O, insan. Ta nag-abroad ka nun, ex-GF ko, amang ikamkamat, itibagi na kanya, kasinsin. Ne, kunak man yung masikaw ka kasinsin, ha? Nalisan ka rin kasinsin. So, nag-abroad na. Ay, kastaya. Kat di... available ka man na insan, ha? Of course. Wala, kasinsin. Mabaling mo rin. Ane, kasinsin na. Oh. Palagipan ka laeng. Kita ma, tama ka no, mabalasan ka iti kastangan aramidam. Ay na kasinsin. Awan ti pagdanaga. Taawan kabsat ko a babae a mabalsan. Isong awan ti rumbang a pagdanaga kasinsin. Anya? Uray kasinsin la kuma a babae. Kat awan kasinsin. Tapasid tayo amin a lalaki nga kasinsin. Isong awan pagdanaga. Taawan to ti mabalsan kasinsin. Miranda, pimintas ka matalaga po di syudad. Saan mataabil? Amom, agayatakin ka, Miranda. Sabi ko mata, aklunan na. Ito data nga kinagwa po, mamawampay lang tinubya maya. Awan, Miranda. Di uray agdamag kakalagiti kakalugaran na. Agday, nagsina kami. Aya,
Katagpada nga rod Abil. Uray siya katawampel ang boyfriend ko. Imbrek ko dyan sigod nga boyfriend ko ta. Inalilaw na kit din. Kuna na nga single kat doble matgayam. Sumur nga bagay ta, Miranda. So nga, aklunan ako na. Please. Amom lang nga rodan a playboy DJ nga Abel. Aklunam kay Ding Miranda. Ay ayatakmat nga rod ni Abil, tatang. Ay so, sigurado asumarano ka man nagsangit no aklunam day siya lalaki. Ket no nagadon a babae, ti pinasangit na. Nung ay agbalbalewan no siyakte pakirelasyonan na, tatang. Ay, patpatseb, imposible na ita. Nailasag na ti kastay nga ugali na. Basta love ko ni Abil. Awan makalapad iti panagayat ko kanya na. Isutara pa ap ko nga ron nga pakiasawan. Pakiasawaam nga. Di na nga ron kaya ti mga asawa. Taday talaka no, mang nobya ti kayat nga aramiday. Katagbalbaliw to no agayan ayat kamin. Hello, asino da itaw eh? Ay, sa daytoy, Adora, di pitong atatang ni Miranda. Oh, pitaw. Aping imawag ka, itaman pa'y. Ay, kaya't kila kamustain, Adora. Kat mayatlata Mayatlata ti biyag, pitaw. Mabalinta ka ti agsarak, ha? Ha? Ita agpasyar, sa tantumangan iti restoran. Looki king ka. Ay, sige. Mabalen, pitaw. Ay, ayatin ka, Adora. Ha? Ala, payakas tamat ti bagbagang pitaw. Dakas ka day, agpadatan abalo. Awan ba't siguro dakas na, no, agdato na king ka. Ay kwa. Lakay kan bakatan. Amaw, maawan, tilin na kayan kan pinakatan kin ayat. Wan, gamsaan na kayat ti anak ko ang makiasawa. Tabakot ako. Ay, di ka madanagan. Kaya't dan tumat lang. Basta ilimit ta. Di may bagbagaking kwana. Tapno saan na taalapdan. Ay, pitong. O, anya. Kaya't nakadewin no saan. Ipagam-adagaw sa desisyon mo. Tapno amok ti aramiday. Ay, kwa. Ay, di nakmatapuraan. Bakit kan lakaitan? At pakipot ka pa ilaang may. Wen ko na amaw no adarik ng kanya. Tapno datan. O anya, kaya't nakadawin no saan. Ay, kwa. Ay, apay ngay akastoy. Kunak no tiba katakas kanya katsaanan amakilig. Ang adamot kaya marik nakakastoy. Ay, uwan. Kaya't kapitong. Ay, agyaman na ka. Tadi na ko na pinarigat, Adora. Basta, ilimod ta iti anak mo. Tadyak kaya't alapdan na ti relasyon ta. Nay, nana, pumanulbos kayo, man. Rumara ka na kaw. Ha? Papanan nyo? Kit malamay? Ijay ili. Inaklagi strolling. Apo, nakabangbanglo kayo, bay. Naglabasit pa ito bibigyaw. Apay nagpapapintas ka, Ay, awan. Ay, gagangay na, Dakas ay at agpapintas. Sige, mapana ko, nanak ko. Agluto kan to gaya man iti kanam, tamang anak ton itirwar. Nini. Apay kasi dyan ninanang ko. Dali. Apay yun. Sapay kumata din naktulokwan pitong. Ngamin ay ayatin ka una yun. Ay, depende. Anya depende. Awan. Ay, hitila may sausawag, mate. Anya nga tatiba gadagiti anak ta. Numaamuan dati ka andat relasyon ta. Ay, kahit awan, anya kumangay. Basta di ta kumanagsinsina. Diyak ka ba ulanan ti maisina kan kapitong.
Nagpintas kin nagsiksya talaga rito yung babaya. Ay na po. Nagpintas di tiladawan na. Asos. Nag-reply at ako si chat ko kan ko na. Ay na. Ayos kumagat may tilo ka. Tinasayat. Reply ka dagos. Madlaw akayat nakbot na ito ang babae. Na. Ni Miranda tumawag. Apay man nga tanaya. Hello? Hello, Abil. Apay ngay nga no hanak nga umawag, katang kamutan umawag. Muray text lang ko awan mauray ko kanya. Katawan mo't napatid ngay baga. Rinak pa kumustanan. Apay, masakit kaya. Tapno kumustahin ka, Miranda. Kano tang agdit? Ay na, awan time ko. Masaduta ka rumar. Umayak nga ron ay tabalayo. Saan? Di ka man umay dito. Ang mga naibagada nga asawa ka. Ay, unay matanda kasta nga pa nagsasaom matan. Kituan mait, kan sursuruan na kung alipatan na. Tanagbaawan ti panagayat ko kin ka. Anyo? Apay nga kasta matanti bagbagam. Ada basol ko? Awan! Yung talaga siguro asan adata tinaikari para ititunggal maysa. Nagsakit matanti pa nagsasaom. Nasakit no nasakit. Gamday tatagpaisaw. Agbrektan. Awanin panagayat ko kin ka. Awan na mo ka nagbasulak kanya na. Gumimbreak nak ni Abil, tatang. Dayta, ti magbakaking ka. Anya nga ita, aw. Tulungan da, kasari tayo ni Abil. Ay, saan? Ikamat mo ki di ti bagim kingkwanan. Ay, saan? Bay-bay amaw. Ay, agbrektan, adura. Ha? Ay nadinak man matrabakan iti kasta pitong. Diyak kayat ti marabrabak iti kasta. Rabrabakan kaya. Basta, agbrektan. Ta, naumaking kan. Anya! Sino ayang amindeta na kiboyfriend na nyo nanang? Anang i-break ka na kayo? Ni pitong. Pinangnamnaman ak lagayam ti awanan bain. Ay, ko na alam na saan ba't gayam. Ha? Sino pitong? Ni pitong atatang ni Miranda. Ay atak ni pitong. Mapay nga imbreak na. Anya? Ni Tata Pitong? Apay nga men, anak i-boyfriend kayo, ayakin kwa na. Apay dakas aya. Adamat pusok nga gayat. Iso na lang talino ko nakmata. Umagay kat mga anin. Ay, jak mangan. Jak mabisen. Ay, pitong. Ay, ayaten ka unay. Ay, nanang. Rabiing, yung kayo matulog eh. Anyat kukuha nyo dito para angan na. Jak baturog. Jak mangan. Ah. Jak agdigaws. Jak agtutbras. Sos. Ay, yawanan sa reserve biyag ka. Nagkasang tinapasabag kanya. Imbreak nakmot jay ay ayatek unay. Ay, pitong ayat. Ay, unay ang tikastoy. Ay, ayatan ka unay, pitong. I love you so much. Gamapay nga imbreak na. Tata Pitong! Basol nyo no apay ang na-depress ni nanang ko. Ne, tapay, anyat basol ko dita ngay abay. Wana! Ta-imbreak yung kanumot ngamin nga awang gab-gabo na. Ay, katsi ka. Apay nga imbreak mo mati anak ko nga awan gab-gapo na. Alaman? Aha. Sakbay asungaton nak. Sungaton pa nga umuna tabagay mabail. Day tabagim ti pabasulam. Sana sak. Jak nga rod ay ayatin ng tinam. Anyak mabalin bugay. Ha?
Kaslak la nabuyatan iti sanga dram adanom iti daydagundaway, gapo iti nakaro abain ko. No amerisa na naimbag, wan pudno. Dakkel ti basol ko tanalabit, ninanang ko tinagdasalan, dagiti nagbasbasulak kadagiti nagbalin a GF ko. Inanandi ngay ko nga rod tinak, aging gaan na kay liwliwag. Alakastan, ti pagayam mo, Abel. Magsapol kakit di matan iti kap-kap na kam a babae. Tapno mang bukal kamatan iti bukod mo a pamilya. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Pagayam Abel. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script, kanite direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.